sa usa ka video nga akong nakita may tungod sa magtiayon nga naa sila'y batang gamay. Unya, ang gihimo nila sa ilahang video, ibutang nila sa ilang taliwala ang bata. Bata nga mo palay pagsugod o kanang takaw, no? Kalakaw na. Unya, kay naaman sa tunga ang bata. Sa kalit, midagan sila on opposite direction. Dili siguro no ingon nga kanang social experiment. Siguro gisulayan lang yun nila ang bata, no? Kung asa yun mudagan ang bata. Ang luoy nga bata, tanaw siya sa wala, tanaw siya sa iyahang tuo. Siguro naglibog siya. Una, anong nanagan maning iyahang mga ginikanan. Para mo siya, para bag a little of sa abandonment, tingnan na siguro. Pero naaman, makita man niya ang duha sa opposite sides. Kanya, ning dagan ang bata ngadto sa iyahang mama. Doon na pa'y laing mga video ni Ana. Nya, siguro ang maong video, mga videos, naghatag lang sa idea nga ang bata, mudagan yun siya siguro dito sa tao nga kanunay o sa mas dako nga panahon iyahang makauban. Di man na ingon nga maka-judge pag yun ang bata kay gamay pa man nag brain ang bata. So wala pa na siya faculty to judge asa ang iyahang mas gusto. Siguro mag familiar ang naong yun kanunay sa mama kaysa sa papa kay siguro ibutantag nagtrabaho siguro ang papa ngon ana. Nya kanang kining maong video nakauna-una ko. Siguro, kumudagan ang bata ngadto sa inahan, kay nidagan man ang bata yun sa inahan, siguro on the part of the mother, kaingon siya nga, wow, kalami ba sa paminaw nga ang bata nga iyahang gisabak, niya iyaha nga gipahimugso sa kalibutan, pinaagi niya nga inahan, mupabor gyud sa iyaha, didto gyud mudagan sa iyaha. Murabag ang ato ang need for our human need, natural lang pod, normal lang pod, for kanang sense of ownership, no? Total ownership. Gusto nato nga kanang eksklusibo, no? Exclusive. Well, in the subconscious siguro na dili gyud na ingon nga mo'y gusto sa inahan. Pero again, mura ba og it feeds her need to have a sense of that exclusive love, no? Eksklusibo nga pagmahal nga gikan sa iyahang anak nga iyaha mismo nga gisabak, unya gipahimugso, unya iyahang gipasuso, no? Muna nga nindot sa paminaw sa inahan. Napoy video diha nga mao lang gyapon siguro magtiayon, no, lalaking babae man. Kunya, ang ilang gibutang sa tunga dili bata, kundi dili iro. Lahang mga pet, no? Kunya, they did the same thing. Butang ang tiro sa tunga, dagan sila on opposite directions. Kunya, pinimo, basta iro, lahi ang reaction kaysa bata. Ang bata mamili yun. Ang iro, lingo sa luyo, sa tuo, lingo sa wala. Hantod nagtuyok-tuyok na lang yun ang iro. No? Sunod sa iya, sigurong kalibog ba? Ngano man ni sila nga papilion man ko nila, nga pareho man ako sila nga amo, pareho man ako sila nga gihigugma. Mga igsuon, nakahuna-huna ko nining maong paglarawan, naagi sa maong videos nga atong gihisgutan, tungod kay sa atong ebanghelyo karon, si San Juan nga apostol, nga giila nga ang pinangga sa Ginoo, ang gimahal sa Ginoo, the beloved disciple. Pero di ay, siguro kining label nga the beloved disciple, ingon tag later na lang yun nga development. Kay nasayod man ta nga si San Juan, the beloved disciple, mao ang katapusan nga apostol nga namatay. Namatay dili tungod kay martir, yahang barugan ang pagtuo sa taliwala sa sitwasyon nga
kanang pagpanglutos, dili na mao iyang kamatayon. Namatay siya tungod sa iyang katigulangon ra gyud, no? Sayod ta ana. Unya niya nang dugay nga panahon gikan sa iyahang pagpuyo sa Ephesus, ay dito man siya namatay sa Efeso. Didto pa ni palalom ang iyahang kanang gugma sa Ginoo kang Hesus. Muna siguro kanang label nga the beloved disciple, later na gyud na nga development. Ano nakaingon ta? Tungod kay diri sa atong ebanghelyo, makita nato nga dili pa gyud ay develop ang iyang pagsabot sa gugma. Nahigugma lang siya sa iyahang magtutudlo nga iyahang giila nga iyahang iyahang magtutudlo, no? Iyahang master. Apan gikan sa pagtulunan ni Jesus nga mao ang pagigugma, no? Dili pa gyud ingon nga hingpit ang iyahang pagsabot sa maong kahulugan sa gugma. Ngano man kay alang niya ang gugma is exclusive, no? Iyahang gugma sa Ginoo ug ang Ginoo nga nahigugma kanila nga iyahang kaugalingon nga pundok ang napulog duha should be exclusive. Well, mao man gyud pud na ang mindset sa mga Hudiyo kaniadto, no? Makaingon tag murag territorial sila ba? Ang ako ang mga higala, mao lang ni ang ako ang pamilya. Doon naman outside ang ako arapod nga kaliwat. Mga Hudiyo lang gyapon. Anyone outside our own tribe, one who does not belong to us, dili na nako siya higala, dili nako siya silingan. So mga igsuon, dili na to makitaan na doon na pagyud ay batasan si San Juan sa early part sa iyahang pagsunod sa atong Ginoo nga tungod kay sila kabahin sa siya ug uban ang napulog og usa, no? The 11 plus siya 12, no? He has a claim on the exclusivity of that relationship with Jesus. Of course, nasayop siya sa pagtan-aw nga bisan gani ang mga gahom gipaambit sa Ginoo kanila dili man tungod kay sa ila nga mga tawo kundi tanan nagagikan sa Ginoo. And so there is no one who has a kining gitawag nga exclusive right or exclusive privilege sa gugma sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo, which is of course as God intended, alang sa tanan, alang sa kadaghanan. Mauni ang wala nakuha o nasabtan pa ni San Juan sa una nga mga tuig sa iyahang pakiguban sa atong Ginoo. Later on, sa ato anang gisulti, nasabtan na gyud niya kung unsa ang gugma sa Ginoo, no? O gani na sa iyahang mga sa iyang ebanghelyo nga sa iyang pagsaysay iyan na yung gipakita nga ang gugma sa Ginoo is not even for the people Israel, not exclusively for the people Israel. Muna nga iyang gisulat, no, matud pa niya, God so loved the world, natibukan, kalibutan, that He gave His only Son. So sa ato pa, nasabtan na ni anang bahina ni San Juan nga ang gugma sa Ginoo dili sa pipila, Ginoon alang kini sa tanan. Ato lang, we have that tendency to be kanang exclusive. Kita lang. Okay, nang how we love nga okay, mo nang daghang mo simpa mo patronize anang mga exclusive club membership, no? Sa mga mga exclusive nga mga restaurants, nga mga resort, no? You have to become a member first. Of course, negosyo man na, no? Kay daghan mo kuha ana tungod kay nindot magud nang hayahay magud nang kita-kita ra. Way karaw, walay lain nga mo musagol nga dili atong ka-level, no? Ingon ana. Mo ginato ang tendency. Okay, so that sahay bisan sa ato ang
konkreto nga pagpadayag sa atong Kristohanon nga kinabuhi, no? Sa atong mga apostolado, sometimes we may become exclusive, no? Munay lisod. Dili ta conscious ni ana. Mugay nang usahay sobraan nato og association sa ato ang relihiyon, no? Sa relihiyon, ang tao andam na gani nga mupatay tungod lang sa relihiyon. Those who do not belong to us, no? Yan dili mutuo sa samang tinuuhan nato, they are called to be angay lang sila nga mawala ning kalibutan na. Kinumdum ko sa akong uyuan, siguro himasa gyud siya kaayo, matud pa niya. Paabot ang panahon nga ang gera dili na tungod kay kining sa unsa ba mga teritoryo, no? Sa yuta, dili na mao ang gera. Paabot ang panahon matud pa niya. Ang gira, ang hinungdan sa gira mao ang relihiyon. Mura bag tawnaw na ako bitaw, no? Kay mura og bisan gani karon ang ato ang unahuna, we have an exclusive claim on God. Mura bag ang ato ang nakaprogram ang atong huna nga wa kita ra gyud nga mga kabahin ning mga magtotoo ang dunay eksklusibo nga paghupot sa Ginoo. The rest, dili na sila. I think that is always, sa karon sa daghan nga mga sitwasyon, mauhinungdan sa mga kagubot sa atong kalibutan. That is our tendency. Strong tendency. Gipakita gani sa bata. Dagan yun ang bata, kung asa siya ingon tagdi man pabor, no? Pero dagan yun siya, kay mo man iyang close siguro. Again, we cannot judge the bata. Kaya wag yun na judgment faculty ang bata. Pero ang kalipay sa inahan ba? Which is always, there's nothing wrong with that. Ato lang na-express na bisan sa ato ang relationship sa Ginoo. We thought that we have an exclusive relationship with God. The rest of the world, the other people, wala. Wala sila. Tungod kay di sila kabahin sa ato ang pagtuo. Gani si San Juan, ang other meaning sa iyahang reaction, sa iyahang taho nga gihatag sa ato ang Ginoo, matud pa niya, siguro sa iyang unahuna, ato aning karibal, no? Rival nato ni. Or siguro sa iyang unahuna, kining mga tawhana nga nag-abog og yawa, no? Sa ngalan sa ni Jesus, no? Nakipagkompetensya ni sa ato . I think that is also one thing that we should be aware about. Sahay gunahuna ta nga ang ubang tao atong kakompetensya tungod kay maayo ang iyang gibuhat. And instead of ang atong hunahuna is instead of competition, we should move towards complementarity. Kay klaro kay nang maingon tag ang atong hunahuna is competition, dunay kasina bitaw. A sense of envy sa tao nga naghimo og maayo. And then we have to remind ourselves with that. No? Kining tanan lihok ug gasa niya nga gikan sa Dios. Kita nga mga tao igo lamang nga nagparticipate niini alang sa kalambuan sa iyang gingharian diri sa yuta. Sa mga igsuon atong pangayoon kining maong gasa, nakita mo tubo gikan sa atong pagka-eksklusibo, sa atong sense of competition and rivalry into nga padulong ngadto sa kahiusahan. Nasayod kita mao kini mismo ang laraw sa atong Ginoo. Ginoo sa gugma. Amen.